Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O ginaot ang tano, nga naata sa maayong panglawas. Salamat usab no sa nagsunod ang dramahan no, nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakol. Nagikan sa RM Drama. Salamat kayo no sa pagsubaybay. O karon, di ta maglangan, ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Ang karibal kong lolo. Ang mga ulitaw. Ayaw mo kabalaka. Kay ang huwes nga mihupot sa inyong mga kaso. Sood kayo nako. Kidi! Si Kiri. Kanada! Ay, Nindot kayo ng balita, Greggy? kanang buhat ko na ko ang tanan. Karoon lang yun magagawas na yun. Huwag ang akong ipuli nga mapriso niya din si Renato na. Yes! Yes! Muna'y labing nindot kayo lo. Yes, yay! Ako nang gipanumpa tasyo. Ngatagan yun ako gustisya ang kamatayon sa imong amahan. Og sa gibuhat ni Renato diha nimo. Kinahanglan nga iya gining bayran sa tibuok niyang kinabuhi. Kinahanglan nga madugta siya sa bilangguan. Lit, salamat kayo ha nga. Huwag yung galing mo pakiasa karong adlaw ha. Sangko yun sa langit ang akong kalipay nga. Nagauban na sa karon. Way sa pa yan, Renato. Mangayo sa ko di magpasensya sa nahitabo gahapon. Wanay kaso, Lit. Ang mahinungdanon ako, nga ikaw. Wakay angay kabalakan ako, Ren. Kanong nairagid kong okay. Para na ko, Lit. Bisa kung sa pa'y mahitabo sa kalibutan. Basta, ikaw mo'y akong ikaatubang. Masulbad na gidayon ang tanan na kong mga problema. Salamat, Renato. Oh, tuod. Kumusta naman tong akong giingon mo, Lit? Saan? Gidawat na ba mo niya akong gugma? Koan. Ayaw kadlok sa pagtugas tinuod nga imgibati na rin ako, Lit. Pag kaysa ako nang gikaingon mo, ang akong gugma, lunlun o lunsay gyud. Huwag dili ka magmahay kung ako ang ikauban ni mo sa tibuok ni mo kinabuhi. Ang tinuod, Renato. Nakadayki ko si mong kinaiya. Nagkita na ko ang tinuod nga hiya sa imong pagkataho. Pero, Pero unsa, Lit? mutugan gid ko sa tinuod. Nagibati gid ko kaluoy nimo. Ilabi na sa imong pagpaubos. Pero, dili sa tingali makiangayon nga dawato na ako ang imong gugma. Sa ingon ana lang kamabaw nga katarungan. Wanay kaso na ko, Lit. Bisag pinaagil ang kaluoy imong dawato ng akong gugma. Dako na kayo akong kalipay. Sorry, Renato. Dili ingon ana ang akong prinsipyo. Kung dawaton man ako ang imong gugma, kinahanglang patas. Kinahanglang masiguro sad ako akong kaugalingon nga gibati sa kugugma diha nimo. Pero, Pasensya na kayo ka, Renato. Hinaot kayo mo ko masabtan. Dili gid ako mahimong limbungan ang akong kaugalingon diha nimo. wanay kaso. Nako, Lit. Ang gugma, mahimo orang makatunan niya ni mo. Pinaagin ako. Usa, salig lang no, Lit, ha? Nakasiguro ko nga, ako ra ang bugtong lalaki nga, makahatag ni mo sa tinudan na yung kalipay ni ning kalbutana. Usbo na ko, Ren. Kung tinuod man nga makatunan ako ang gugma diha nimo. Tingali, dili pa karon. O ginaot kay imo ko masabtan sa akong katarungan. Dili pa gid ako mahimong dawaton ang imong gugma karon, Renato. Kinahanglan pa gid ako ang taas nga panahon aron makaplagan ako akong kaugalingon. Kung angay ba nga ikaw ang pilion ako. Bueno, nakasabot ko, Lolita. Og nginaot ko. Sa dili madugay, makaplagan ra gyud niya nimo nga ako ra gyud ang bugtong lalaki nga para gyud nimo. Husto bitaw sa Lolita daday.
Bisa siguro yung premisulti, oy. Di kita ngay mutuo na yun. Bitag napay ebidensya. Magdepende gihapon na sa ebidensya, daday. Kaya dili bita ng ebidensya tinuod. O bitaw, ibaw ko ana ay. Pero nakasiguro ko nga ang mga ebidensya nga gihuptan karon ni Guryaw tinuod. Sige lang. Mahibawaan maginoon niya na ba? Kung tinuod man ang mga pasangil ligoryo, aw. Angay gil nga manlubag sila nato. Pero, kung di man gani, aw. Makonsensya sa tanan nga mituod dayon sa mga bakak. Maog yun! Makonsensya dyan ta. Ilabi na nga to at mi pabor sa mga bakakong tao. Mo lang husto ko, daday. Ha? Husto ko. Nga di kita mo tuod dayon. Ha? Ang nakadaot manggod nimo kay naadayon kay dapigan. Tuy dapigan, kay nga no ikaw, abaday ka mo dapig ni Renato. Ay, wa ko mo dapig ni Renato, ay daday. Weh! Iwasam ko mo dapig ni Goryo. Ang akong gidapigan, mao ang kamatuoran. Kung kinsa tong nagsulti na tinuod, aw, adto ko pabor kay buutan ko. Buutan ka da. Nya, naaman ang kamatuoran ni Guryo. Wa pa ta ka siguro. Wa pa ta ka siguro, anak. Bahala kay dapilig soy. Basta ako, mituon na gyud kusta ng gisulting Guryo. Mo na diha. Nga diha. Diha, gyud ka na sayop, daday. Ang tarong og panghuna-huna nga tao, maminaw una og mupatunga sa sitwasyon. Di kay, doon na di paboran. Day, ay naglanta Felix. Lalisong yun ni nato, malalis na sa tayo. Mo na gyud. Kay, nahibaw bang ko. Nga mas mituo kas mga bakak ni Renato kaysa di Guryo. Wey, ibaw ibiya ha. Nagkanas Guryo mo na atong tinuod nga agaon og dili si Renato. Ay, simang. Simbang. Ayaw simang, daday. Ang atong gisigutan din, he, mao ang isyo kung kinsa nagsulti nila tinuod. Ay, simang. Bitaw, kabaw ko. Moabot na gani ang adlaw sa pagkukom. Kung mapriso na ang inyong Renato, hasta ka Felix! Ipapriso ti kagapel! Pagang sibilyan. Oo. Nga ipapreso mo kunin mo. Gayod lang, kay nahibaw man kung tuat at pabor ni Renato. Ikaw ba gahalhal lang kay? Golol. Gahalhal ka. Golol na sad ko. Nahagdos. Nahagdos ang imong utok. Agtos na sad. Ako pa ni mo, no? Sobra na ka, ha? Ako pa ni mo, no? Una. Lawgi itong baboy ka. Oh. Lawging baboy. Ikoy Kay man. mapuslan ka pa. Musta naman rin? Isugot na ba ka ni Lolita? Malas nil. Ha? Wa pa ginadawata ang akong kugma. Nga naman ko no? Mato niya, usisahon pag kuno niya yung kaugalingon kung nabigyan siya pagbati nga rin ako. Kaya nga gibati, kuto pag yung kunos kaluoy. Uy, mo ba? Pero wa man ay kaso rin. Mga bitaw. Kadahay kunos yan ako, pero kuto pag yung kunos kaluoy ang gibati. Wari mo na rin nga makatunan na niya kanang iyang paghigugma ni mo kung kamo na gidoon niya magkadayon. Ako na siyang ipasabutan na nil. Pero, idlas pa yung gayo siya. Nangayo pa siya na ako, kaya gayon nga makahinuklog siya ang kaugalingon. Konsuelo maghihapon na rin. At least, wag ka niya balibari. Nagtuko nga madutlan na lagi na siya sa kadugayan, kanas Lolita. Sigurado mo ko ba nga maimog na siya? Di na ako makapabot yun, nil. Kaya konsugton ko niya. Ako gidayon siyang hagdon o pagkasal. Ugdad o na ko siya sa lahing dapit. Di na ka mo puyo din rin. Di na ko din Jonel. Biyaan ako ng dapita. Adto ko magpuyo sa lahing dapit uban ni Lolita. Gusto na kong magpuyo nga malinawon. Pero kung pananglit, magpagkahigahig sa Lolita ni mo rin. Oh, kung mahitabo yun nga hugot na yun siyang mubaliban ako, naagyapon ko'y option B sa pinugsanay na yun unya nga paagi. Congratulations, Tasyo Pepito. Ako, si Chief Ojirax. Magaingon, kawas na mo karon. Uy, salamat kayo, Chip Ojirax. Hippie. Salamat kayo, Chip. Pan, kaning isangan sa among pamilya, Chip. Kinasing-kasing namong pasalamat diyan nimo sa pagtabang nimo na mo aron mahilot ning kasuha. Way sa pa yan, Sir Goryo. Isip hippie, Ojirax. Ibuhat lang ako ang akong trabaho. Kana mga ginasa tugyo ka, Hippie Ojirax. Aboy na, sige, di na may magdugay. Magkita rin tayo ko sa pohon, Chip. Anytime, sir. Tawagin lang ko ninyo kung ano sa mga problema. Salamat kay Chip.
Bay na, sige, tana. Chip Cook, si Chip Ojirax. Ito na mi, Chip. Salamat, Chip. Sige. Amping mo, Tasyo. Pipito, amping mo. Wa gyud ay nimo sugta si Renato gaw. Wa gaw, uy. Kaya bisag unsaon akong timbang-timbang sa akong kagalingon gaw, no? Mahadlok mangyug ko, uy. Usa may imo gikahadlukan gaw. Nahadlok ko nga. Basin unyag masayop ko sa akong desisyon gaw. Mao ba gaw? Unya, unsa may reaksyon ni Renato? Wa raman sa gidinoon siya mamugos na ako, gaw. Nakasabot raman sad siya kay ako manggid siyang giingnan nga kutob rikis kaluoy ang akong gibati niya. Og dili gid patas nga sugton lang nako siya tungod lang sa kaluoy. Unya, unsa may iyang pong? Nagpakiluoy lagi siya nako, gaw. Nga sugton lang gid kuno nako siya. Taon sa ni Renato, uy. Ako man siyang giprangkahan, gaw, nga unfair gid kaayo sa iyang side ba. Nga siya ra mo'y nahigugma nako niya ako. Wa. Bitaw, husto ka gaw. Pero ako man hinoon siyang giingnan, gaw. Nga ako pag yung usisahon ang akong kaugalingon. Kay lisod kayo nga magdali-dali ko sa akong desisyon. Aw, hinuon. Ang tinuod nga gugmagaw, makapaabot man gyud bisag unsa kadugay. At least, napasabot nimo siya sa imong bahin. Mao lagi. Nakasabot naman sa gidinoon siya, gaw. Pero, naluoy bigid ko niya, gaw. Naibaw kong sincere gid kaayo si Renato nako. Nga tinud-anay gid ang iyang pagpangga diri nako. Aw, di man nato mahibawa ng panahon. Kisay nasayod, basin og kamo gyud ang magkadayon. Tinuod bitaw, gaw. Ang panahon lang gyud may mag-igo sa tanan. At least ha, naapag yun siya chance nga imong sugton sa unahan. Oh, depende na lagi unya nasdagan sa panahon, gaw. Kung mao man giitudlo sa akong kasing-kasing, aw, kanay gayon na. Di na gyud ko magduduha nga ako siyang sugton. Ako ba yun imong maid of honor gaw ha? Saba ka diha, uy. Wa pa gani. May na magsabot na lang tagdaan gaw. Oo, uy. Kung kinsa man ang lalaki nga akong madayonan, gaw, sigurado na nga ikaw gyud ang maid of honor. Magis ko itong taglain, gaw, uy. Kaya murag gilmigan pa ko anang mga butanga kung mo na itong hisgutan. Mas maipagaw. Ren, nakagawas na dahil sila si Tasyo Pipito? Muna yung mong giistoryahan ni Turne. Baguhay lang. Kung naunsa ni pagkahitabo nga, gibuhian man silang duwa. Uy, posible ko rin itabo ah. Mura man og di nakatuan. Di na ko mahibong ininil. Tungod kay, gitabangan gid sila ni Goryo God. Iyay, dili ka mabutang tas peligro ani rin. Masig kuantas delikado ani. Nga naman. Basin og babaliw niya ning tanan. Ilom de Jonel. Wagay salig na ko. Salig man. Pero nakuratan man lang ko ining balita agad. Nga kaling-o sa mga kaso nga itong ipasaka nila. O niya, ingura na kasayon, makagawas din sila nga wa mag-agi og hearing sa husgado. Ikaw ba? Relax lang. Magkikistorya ko ni Goryo ni hinihitabo. Ako siyang klarohon. Kung unsa na iyang himo. Mas may pa rin. Kaysa kung paminaw ini, murag kita na gyud nabutang sa dakong alanganin ini da. Tanaw ta lang. Wa pa mahitabo nga mo atras ko buro kanil. Wa pa sab mahitabo nga nagpapildi ko. Kung doon naman sila dautang yun na batok na ako karon. Ako ginampaniguroon. Di sila mo daog. Kinahanglan gyud rin. Lisod kay nang kita mo ay malkansi. Di gina mahitabo, Jonel. Di gina mahitabo. Gipanumpa ko na sa akong kaugalingon. Di ko magpapildi bisag unsa pa'y mahitabo. Bisag unsa pa'y mahitabo rin. Di masagid may permi sa mulyo. Ug di sa ka na mo pasagdan. Manayadang una tas palibot. Basta di gin nato sila atrasan. Kung doon naman sila mga dutang plano, karon batok na to. No retreat, no surrender ni nga tuwa rin. Dinhe ka lang. Kaya kung istoryahan mo siguro. Sige rin. Grabiha, palig mo sa ta. Pagkalapa sa hangin siyo. Way sama kalami ang hangin sa kagawasan. Hangin sa kagawasan. Tinodapits. Lami diyo kayo ihanggap sa hangin kung gawas nun ka na. Unsaman topits. What Unsa topits. Hay, abi ni mo.
Ay, Frensyo, nakita na nako ang panganod. Ang dagway ni Glinda nga nagpurol. Agoy, piti. Wow, piti kayo. Piti, parihas ta. Mga lipat kong piti. Besag asa ko mo tanaw sa palibot, Pitch. Makit-ang ginako ang dagway ni Lolita. Ay, it's. Atasa! It's. Laupig pa'y nagsiyapo na to inisyo. Ay, astilan. Mga gining lahi, gining dapit, gining pagbati apis lahi. Monig na ingo nga gidaman sa gugma. Wow! Himong titles sama. Gidaman sa gugma. BS! Bitch, si Bitch. Bangisino! Wala laundry soap. Bangisino! Dishwashing liquid. Bangis sa hugaw. Sinaw pa sa upaw. BS! Bitch. Bitaw siyo. Duaon na nato sila si Lolita o Glinda. Uy, nyam, karong gabi ba? Matutas lang, Lolita. Ha? Ato ka silang Lolita? Matusap ko sa ilang Glinda nga nagpurol. Sige, Pitch. Pero muhapit unat na sa mall kay naatay paliton nga regalo para nila. Ha? Is. Sige. Sige siyo. Unsay imong toyo. Kuanlo, ngumusta lang ko rin mo? Okay ra ko rin na to. Huwag kay angay kabalak-an ako. Oras ka lo. Saan ko gisulangit ang ako pagpasalamat sa Ginoo nga naibalik ka din og luwas ra kayo ang imong kahimtang. Manakon ni masultihian na rin na to. Pero lo, doon na lang ko ipangutana pa. Gusto lang kong masayod sa tinuod nga tubag kung doon na kabay kasuko na ko. Kaya nga nyo, naba ko'y angay ikasuko ni mo? Tingali lo. Doon kay sa imong pagtuo, nanlimbong ko ni mo. Ikaw mismo rin na to may makatubag mismo sa imong mga pangutana di rin ako. Kay ikaw mismo, nasayod kung sa mga kabuang nga imong gihimo. Lo, kalma lang lo. Mahilot na lagi ni natong tanan lo. Kalma lang, God. Mahilot. Kung iuli nimo ang nawang dakong pondo sa akong kumpanya. Lo, so man nato pagsulbad ng isyu hakon imo ra kong gihukmandaan sa imong mga pagduda. Ano bang di man kung nimo pangutanon? Hang di man nimo pangutanon ng imong kaugalingon yan ari na to. Ayaw ko. Imong kaugalingon may pangutan na. Sa pa may gusto nimong mahitabo, magtawag ko pulis karon dayon ug iparesto ta ka. Lo, ato lagi ning sulbaron. Lisod kayo mo sangpot pagtas bati nga istorya ini. Sila gusto na kong mahitabo rin na to. Aron mahusay ta ini. Nagpaabot kong iuli nimo ang tanang kwata nga imong gikuha gikan sa pundo sa akong kumpanya. Huwag man ginawa, lo. Hindi ka gustong mutaas ang atulalis rin na to, sundan ka na akong gisulti nimo. Pero, lo, Ayaw ng pangatarungan pa. Una na, mayo rin na to. Huwag ko lang tinguha na maluwas pa na ko ang dungog na inyong pamilya. Gusto kong mahusay o magmalinaw na tadinhe. maupitaw sa banay niya karon sa kong hunahuna, lo. Kung sa may angay na itong husayon, ato ginang istoryahon. Istoryahan ta na, sa malinaw nga paagi. Hatiagan kita kahigayonan nga masulban din tanan rin na to. Nakapiadlaw ano nga imong sulbaron kining tanan. Bueno, lo, hangyoon ta lang sabka. Natabangi ko. Magtinabangay ta kung unsa may mga angay na itong sulbaron sa malinawon nga paagi. Husayon ni nato. Lamdagi ko sa imong kaalam kung unsa may mga angay na itong husayon ini dapita. Sabta na lang guna si nanay, tay. Iya man sad ng opinyon. Pero, why kalaki nga opinion? Iyan na ba nang iparabi sa uban? Ha? Dito sa mansyon. Unyag mahibaw ang nila nato nga nanaot siya. Ha? Among tantanan din eh. Ako raw niya isultian ng nanay, tay. Mauna diha. Ang nakadaot manggulan ng inahan mo kay simang kinakutok. Dili man tigong mutanaw kung unsay mga mahitabo sa palibot. Paniadto pa man gud ingon anas nanay, tay. Mao man gani. Kinahanglan nga badlungon siya. Naanad na siya na batasanan niya.
Resulta na ka na ang iyang pagsigig sugal. Ha? Wa maguna-una og unsay husto. Sagdi lang, tay. Hay. Ako ra lagi may makigstorya ng nanay. Lisod man sa jud kaayo kung kamong duha mo'y magistorya kay maglalis man mo permi. Nya mauwaw ta kay dako na inyong mga tingog. Mao na diya. Mabirtahin ta. Gani. Oh, sa tinuod lang, no? Ha, Lolita? Kung mahimo pa lang ay, ako nang giilisan ka ng imong inahan. Nay, na lang pag-imog na issue tayo eh. Lain mo Giro ko. sa kinis siya ay. Ilis mo ko. Dili na mo'y sulbad sa atong problema din tay. Ayan. Nadi kay kailis. Ay, tumaguti ka na yan. Kikinsam din. Renato. Gabi, ni Felix. Rita. Tasyo, si Tasyo. Ayaw na padayon na din sa ato. Ayaw. Tay, kalma lang, tay. Ayaw ginagpadayon na, ha? Kalma lang lagi. Pita kita. Tasyo, dali, dayon. Kiingnan ko ayaw padayon na. Mayong gabi ninyo ni Felix, Lita. Mayong gabi isa, Tasyo. Nakagawas na di ka, Tasyo. Wa pa, noy, ugma pa, isni. Bitaw ni Juan, kaluwis ginoo. Gawas no na itawong ko. Mayo, kay nakagawas na ka. Oh. Sagad sa mga kaso nga pagpatay, di na yung ginapagawson. Kuan, wa masyad noon kung makapatay, noy. Kuan, kumusta naman ka, Tasyo? Okay na ko, Lit. Okay na kayo. Kamu, kumusta naman sa mo din, eh? Dili gid mi okay din, he. Ha? Kay dili mi luwas sa among palibot, ilabi na. Nga luag na kayo ang hustisya din sa ato. Nga ang mga kriminal, yano kay makagawa sa prisuhan. Tinood, bitaw na, noy. Kaysa agad yun sa mga kriminal, wa pag yun mapriso o gawas nun kaayong naglakaw-lakaw sa palibot. Naidaghan na. Uban, nagpatuo pa nga mga anghel sa atong atubangan. Tay. Nag-atay na kanoy. Dili. Ano atay man? May mo biyaan lang una minimo kadiyot ni Tasyo, tay? Ayaw pagdugay ha, Lolita, kay gabiin na. Kung mahimo, kadiyot lagi mong magsultihan na ya. Ayaw kabala ka, Noy Felix. Di ra ko magdugay din, Noy. Sige, tiker. Thank you, Noy. Petiker. Pasensya na ka ha, Tasyo. Okay na, Liti. Nakasabot mong kulit. Tuod, unsa may ako ikaalaga nimo karon? Ni Alit, nalipay lang ko nga nakakita ninyo pagbalik din, ilabi na gyud nimo. Salamat, Tasyo. Pero naalam ko'y hangyo nimo. Unsa man, Lit? Maayo siguro nga likayan lang una nimo ang pagbisita din sa amo. Ilabi na nga init pa kaayo ang mga isyu batok ninyo ni Pipito. Mani kaso, Lit. Ayaw laglain na ang akong gihangyo nimo ha, Tasyo. Okay, Alit, ay. Nakasabot man ko. Di sa ko gusto nga maangin mo tungod nako kung na may kasuko pa nako ang mga tao din sa palibot. Salamat sa imong lawom nga pagsabot. Bueno, di lang siguro kung magdugay, Lit. Sige, Tasyo. Sa sunod na lang siguro mga adlaw nga magistorya ta. Sige, Lit. Salamat kayo sa imong pagtagad nako. May kinakagawas lang mo dayon, Pipito. Makagawas man yun, Glenn. Kay wa mamisa. Pero nga naman, Pipito, nga dugay man kayo mong ni-surrender sa mga pulis kung wa mo'y gitago ang sa ni Renato. Tungod sa kakulian, Glenn. Ilabi na nga ang seguridad ni Gregi. Ay, wag ko makasabot ini. Pero Kami sa ni Lolita, no? Naglibog yun mininyo. Nga naman. Kung nga nung inyong gipahid ang inyong mga bati nga binuhatan nga to ni Renato. Wata may mamahid, Glenn, oy. Si Renato magitinod anay nga sadan ini, Glenn. Ug dili kami si Tasyo. Doon na ba mo'y mga ligong ebidensya sa inyong mga pasangil niya? Naa, Glenn. Pero sa gikiingon ko na, sa dili pa angay kong magpasalamat nimo. Salamat, Glenn. Oh, salamat. Nga naman? Nga nagpurol ka na. Daghan kayo may ebidensya, Glenn, uy. Daan pa ko. Daghan di ay? Unya,
Kung namoy daghang ebidensya, nganong maabot man ka sa purol? Aw, nganong Abot man ni ay, nganong man ni ay. man mo makapapriso niya? Tungod kay nakapabor siya, Glenn. Ani ni. Mo ba? Pero karon nga nahigbata na amis kamatuuran. Nahigbata na ang tanan sa kamatuuran. Ilabi na gyud si Greggy. Sigurado gyud nga mapasakaan na siya og formal nga kaso. Adto sumbod man. Mapriso na siya, mapriso. Ay, Ah, abi nimo, Pipito. Lisod kaayo tuhuan ang imo mga gipanulti. Labi na ng inyong mga pasangil ni Renato. O, wa ko makasabot kung anong inyo pang gipadugay aron mo pasaka mo og kaso kung tinuod man gani ang inyong mga pasangil. makita raw niya ni Muglin. Gamay na lang og kuwang. Gamay lang yun. May bawaan raw niya ninyo ang tanan kung kinsa gi tinud-anay nga kriminal. Oh, tinuod na. Kaysa pagkatinuod, ang nagpatay gyud sa amahan nila ni Tasyo. Walay lain kung dili si Renato. Unya ra kumutuo kung mapamatud-an ninyo na skorte ang imong giingon karon. Aw, wa ni kasuglin. Unya lang to. Unya lang yun. Basta akong ipadiguro nimo nga ang tanan akong gisulti. Nga kami, mga inosente mi. Ug ang kriminal, mao sila si Renato ug si Jonel. Makighusay dyan siya ni mo rin. Oh, Onel. Andam nga makighusay si Goryo. Maayo kayo rin, maayo. Kung mo na rin. Di ba kung giululuhan lang ko ni Goryo? Gusto niya nga mauli na ko ang iyang kwarta. Anya, sa man. Sumay plano ni mo rin. Duwa ang ilang gusto. Sa ako sabli silang duwaan. Ang importante nga masud na ko sila sa akong bulsa. Bitaw. Gusto na rin. At least, madara ninyo og sabot-sabot ang mga panghitabo. Di ko pwede nga ipapriso ni Goryo. Ilabi na nga, naibawon ako. Niyan ako ang tanan niyang kwarta. Ha? Naibawaan na niya. Nga niyan ako. Kaya kung ilagid kong pasakaan o kaso, lakansihon ko sila nako. Ug di na gyud babawi niya ang iyang kwarta. Very good rin. Sakto gyud kayo kanang imo mga plano. Mao ka na. Kung bright sila, Nel, mas bright ko. Dibaw kung kutob na sa hulga ang kangguryo. Unya sa man, makiguhusay ba gyud kanila? Oh, depende silang duwa. Ang ilang diskarte, mo'y akong agdon. Kung tanaw na ko nga, isorder ko nila silang bulsa, di gina mahitabong mahusay mi. Kaya di mahitabong akong iuli nila ang kwarta. Believe ko ni mo rin na. Bisag mag-unsa pa sila, Jonel. Naibaw kung wagid sila mahimo. Aron ilang kung pasakaan o kaso. Oh. Usa po may gipaabot, lo. Naklaro lang magyug kayo na yung mga binuang ni Renato. Paabot lang tatasyo. Dili pa mahimong ipadakop na yun nato siya sa mga pulis. Kinahanglan, nga mabawi una na to ang kwarta nga iyang gikuha gikan sa pundo sa atong kumpanya. Uy, pila man gyud ay ang ilang nakuha, lo. Pila gyud. Nakuha niya ang 500 million pesos. Mao na. Ha? Mao na. Uy, Kinahanglan gyud nga ato na nang mabalik og kuha. 500 pesos. Tungod kay wa siya hinungdan, iyaning gikawat. Ah, baga agna ang lilintuhan. Baga mo lang. Grabe yung kayo kabaga. Mao na to ato ning ipahimutang gyud ni nato tasyo. Pahimutang nato ning tanan aron makuha gyud nato ng maong kantidad. Kay delikado. Siya ray makapahimos. Hay-haya ko niya. So, grabe, Pitch. Ha? Grabe kayo nakuha agna yung 500 million pesos. Uy, kadako dili ang korta ha. Kadako. Mao na. Mura sa diyan siya kontraktos gobyerno. Puri contractor with project. Grabe. Wagi batasan to, hana? Uy, batanes! Batanes! Mao na nga hinahinayon lang nato ni. Mato niya. Naara ko no ang kwarta o iara ko nung iuli. Ha? Mao na. Uyuli. Unya lo. Basin pa rin magkasibat na hinunog. Di na na siya magpakita na to eh. Saon lang na. Ang pangutana, kung iuli ba yun? Ha? Ano na bang mga kawatan? Doon ako'y nailahan nga katong kontraktor. Kanya. Congressman, kontraktor. Oy, kato nakita ni mo spam? Di gina, mangulik mo tanga ilang kinawat. Ito pa Ay, nagkawas mong larga. Mga ayaw mo kabalaka.
Mabawi o dili man nato pagbalik ang kwarta, ipapriso gyapon ako siya. Nakaandam na ang tanang kaso nga akong ipasaka, batok niya. Unsa may kaso nga imong giandam nga lo? Kinyay. Kasong murder o frustrated murder sa gihimo sa imong amahan og nako, Tasyo. Oh. O siyang gibuhat yan nimo. Kaya! Gaumas ka no! Manay na yung kaso, pinagog katong trangkaso. Dili. Kana. Ha? Siguradong tingkagol gyud siya sa prisuhan ana, mura sa tiking ko anggol. O daghan pa unya ang mga kaso. Nga iyang sagubangon. Oy, sa ako ba yung paminaw lo? Murag di yun na niya iuli ang kwarta nga iyang gikawat sa atong kumpanya. Aw, naara niya kung di good niya ni iuli. Pinuroy to no exchange na siya. Bahala siya. Pero akong ipaniguro nga madugta gid siya sa prisuhan. Kumusta naman ka na to? Mao lagi ni, Lit. Medyo, digit maayo nga akong adlaw karon tungod ni Lolo. Unsa man gid problema ni Lolo nimo? Naglibog lagi ko eh. Kaya kapantay ko nga medyo init kayo ang iyang buot diri nako. Unya iya pang gitabangan sila sa Tasyo og Pipito nga makagawa sa prisuhan. Bisag supa kayo sa akong buot. Bitaw no? Nakabantay bitaw ming tanan ana. Unsa man gid nahitabo ni Greggy na to? Nah, ampot lang yung galit. Pero sa akong duda, epekto siguro na sa tambal nga gipatumar niya sa doktor. Mga murag nalimot siya sa tanang mga panghitabo. O mura na hinuon o nabali nga ako'y nahimong sadan siyang pananaw. Unya unsaon naman lang ana. Dapat ipakonsulta si doktor og balik. Wala ginay niya karon sa una. Pero ang ako lang og masuko siya samot nako. Dili sad siguro uy. Pasabta lang ren. Naglibog palagi ko karon kung unsaon ginako. Basin pa deyog. Matabangan ko na yung ulit. Aron nga mapasabot na to siya. Tingali makatabang kog pasabot niya ren pero dili lang sad kumupasalig kun motuo ba siya nako. Sige, Let. Sige, tabangi ko. Kay, sigurado gyud ko nga maminaw na siya nimo. Ako lang suwayan ren. Daghan gyud kang salamat, Let. Basin pa de, tungod nimo. Babalik ang pagtanaw, pagsalig ni Lolo nga rin ako. Kutob sa kong mahimo. Tabangan ti ka rin nato. Sa imong paminaw siyo, maayo ka nga padugayon pa ne? Di ba yun unta ang pitch? Pero nakasabot ko sa punto ni Lolo. Gusto niya nga mabawi una ang kwarta sa malinaw nga pamagi. Na siya. Giayo-ayo lang una niya karon si Renato sa pamasin nga iuli ang kwarta. Kasabot ko, ang iyang punto dili medikal, kundi punto legal. Kung kini ang akong suliran. Mo gani, ha? Pero ang dakong pangutana, the big question, kung madaha pa makaha pag ayo-ayo si Renato? Depende na niya, Pitch. Kung di yun na iuli ang kwarta, kay sigurado man yung nga magtingkagol sa prisuhan. Ang ako ba siyo? Basi magkauna-una na unya hinuon og sibat. Mamurag ka kung traktor, ang sibat niya din magpakita na. Mo naman ay bag-uron kay sa una ang uso sa una magpasakit-sakit man dayon. Pero sibat. Anak man gani ang style nga man, pasakit-sakit niya na. Butangan ang liog og kanang tukot-tukurang liog. Unya dayon largas gawas din ang balik. Tukurang liog kinabalik. Kuyag mabanggi. Tinona. Pero naibaw ko nga di siya makadali-dali sa paghimo na, Pitch. Kaya ngano. Naibaw ko nga nagtinguha pa siya og dako ni Lolita. Daan na niyang gisulti nako kaniadto pa nga iya yung himuon ang tanan nga maangko niya sa Lolita. Kay kung mukalit siya og biya og mutago, mauwawan yun hinuon siya. Ang buot imong ipasabot siyo, nga tungod ni Lolita, dili siya makadidali og sibat aron motago. Dako gyud ang posibilidad, Pitch. Big possibility. Yes. Og nahibaw ko nga ang simpatiya usab ni Lolita karon tuwa pabor niya. Kinahanglan nga sultihan lang yun dato daan si Lolita siyo nga ang tinud-anay kriminal, mausirin nato og dili ikaw.
Size. Oh, kana size. Ayo isiti. Size lang yun. Sakto gigapit. Wala ni apirmi sa kung una-una nga makuha na to pagbalik ang simpatiya ni Lolita din na to. Oh, ang uda kilid. Ha? Ang uda kilid. Si Uda Kilid. Ang delikado. Igo siya na slatot. Mamo lagi ko lagi. Si Bagubag masipyan si Lolita nga yang sugton si Renato. Nakoy kidangat ta. Mo ginaipirmi na kung ginahon na pitch. Ha? Mo na pinakadelikado nga mahitabo. Mga kinahanglan na gyud nga ipadakop na gyud siya siyo. Aron makita na ang katag. Oo. Makita ng scattered. Kitang scatter. Gilang. Di ba ko nga nagunahuna sa si Lolo Guriwa na? Dako ang pagsalig sa kabtik ni Lolo. Di isang tiguang pa na siya pitch. Pero, listo pa kayo ang unahuna na. Oh, inon. Ano Di yan? ba kang ngano? Mao na to. Kining, ano na lang yun. Agad lang ta sa imong lolo siyo. Kaya naman niya ang timon. Kabantay ka na? Ining panahon na pitch. Magbantay lang kita sa tanang anggulo. Nga di na gyud makapuntos pa si Renato. Tanang anggulo. All angles. All angles. Manggol bar, anggol. Sakay, muambag yung kalipay siyo. Kung magtingkagol na siya sa presuhan. Hapit na. Gamay na lang gyud ang pailob nga itong pabuton. Nel, nalipay kay ko. Kay ang simpatiya ni Lolita, ni agyod nato. Wow. Nindot nga balita rin. Magkalipay din, Nel. Pero mas labigi kong malipay kung sukton ako ni Adjo, Nel. Kanagyo rin. Muna'y labing nindot nga balita. Sa akong paminaw rin, kung sugto na ka ni Lolita, kanang higayon na sugto na sa siguro ko ni Glenda. Oh, maayo kayo kung maunil. Pero, kumusta naman mo ni Glenda? Oh, may man tinagdan sa sagusa rin. Pero siyempre, lahi masagid tong sugto na ta, di ba? Pero, ako naman chance nga iya kang sugton. Oh, maulig na akong pangutana pa rin. Kay usahay magod, si Glenda, sobra rasit ka prangka. Unsay prangka? Prangka god. Prangkahan nyo niya, ilabi na kung doon na siya makita ni mo. Iya ginang ipangutana. Unsa man pananglit? Sama nang mangutana siya sa akong physical appearance. Mangutana na siya kung ganong sigahon kung kay kong mata. Siya, Rosap. Hindi naman ang ipangutana niya ni mo. Kay makita naman yun ang ebidensya. Grabe si Karen na ebidensya niya. Kaya nga sigahon sa ginay kay kong mata. Otro, masabday ka. Siya, Rosap ni mo niloy. Wala ka kakita sa imong mata sa amin. Talain na sa nimo rin eh. Di mong kukusigahon og mata god. Labay ka na, Jonel eh. Mura manggani kag sigbin kung matutok na ko. Apaitas na ni. Muna'y madiskarira na ko sa rin ba? Ayaw ka diskaris na yun. Dawatan lang yun ang kamaturan. Dili mo sa nangilad ba nga, dako kag matagay. Nabagay mo sa imong hitsura. Gwapo mo ka. Gwapo ka nil. Pero, patambok lang gamay. Anong nga di maklaro ng imong suwang, medyo taas ra kayo. Maklaro dahil rin? Oo, maklaro kung magatubang ka. Pero kung takilid, di kayo. Pero, mura ra siya o silik sa tilapia. Pida, mura ka nang imong gisulti na ako rin. Gisulti na masadatan na ni Glenda din ako. Kuan nga nagkamangutan ako, Jonel ba? Kung kamoy magkadayon ni Glenda ba? Kung sa kay pormas dagway sa inyong anak, no? Murag din siguro may gliwat rin kay gwapa magkayas Glenda. At tingali, murag si Ivana, ang among anak ni Kadako. Mayo kung mauna. Pero sa imong tanaw, kung kami ang magkadayon ni Lolita, kung sa kay dagway sa among anak? Kung malalaki rin, murag yung si Alden Richard. Kung babae sad, murag si Lisa Soberino. Arang-arang. Kaya mga gwapo yun imong ginganlan, Jonel. Sure ball man ko rin. Mga gwapo o gwapa yun ang mga kanang atong mga liwat. Mga ginaya itong paningaw, Nel. Aron nga matuman ang tanan itong gisgutan karon. Ha? Aron matuman gini. Kinahanglan nga maangkon gid nato si Lolita og si Glenda. Tas sila nabiya na rin eh. Matay, murag di na gyud ko makapaabot og dugay nga mahitabo na na.
Ako ginhinuon, Lolita. Gibati ko dakong kaluoy ni Renato. Kay wasab yung kumakasabot kung ano nga. Dunay mga nang lutaw nga mga balita nga murag nabali na mahinuon o si Renato na may napasanginlan nga may nakapatay sa ilang amahan. Kakuyaw sad anak tay uy. Mao gani. Murag imposible kaayo nga mahitabo. Naunsa man ang pagkahitabo atay? Nga siya naman hinuoy murag na pasinginlan. Akin na hinuon ha. Namang yung mga marites. Mga hungihong lang ning akong nadungog pero ambot kung unsa gini katinuod. Kay matud pa na ako na yung mga nahipos nga ligon nga ebidensya. Kuno ha. Batok ni Renato. Pero wa pa na siguro tay kung tinuod ba. Ay, istorya lagi ng mga marites lagi. Istorya pa nga. Pero ano yung mga makapahibungan kay ba? Kay kung tinuod ba? Awa na. Hagbay raon ta siyang gipadakop ni Goryo. Maog yun. Mao nga dili ko makatuo na yun anang mao nga balita. Pero di siya katuhuan kung pananglit simba ko. Og ipadakop kini Goryo si Renato. Ani ba biyata? Pinangga kay niya si Renato. Og wagin sab sa kinaiya niya ba? Kantawahan na nga. Mabuhat sa ingon. Kuyawa sa dana tayo uy. Oh. Ug luoy sad kayo nga mapasanginlan na hinuon si Renato. Nga siya pa man gani mo naning kamot nga mapanalipdan ilang pamilya. Mao gani. Siya ang may sakripisyos tanan. Ilabi na ang pagpanalipod ni Goryo. Bitaw. Mismo si Greggy tay nasayod man ana. Hawa ko ha. Ano na pag dunggang balita. Grabe naman. Marites naman mo tay uy. Ako na gudi. Sama na tay. Nga kuno. Makuno mo ito. Gipasangin lang sa kuno. Nila ni Goryo. Si Goryo. Dumi Goryo. Kinsa tay, kinsa. Renato gini. Nga, nangawat og 500 million ka pisos sa ilang kompanya. Patay. Ito man. Lain na sa nga issue? Mao lagi na dungog na ako. Ibaw, makala ako. Sa, pagiklaro, guryo. Mula ko lakaw ko akong dunggan minaw man. Pero kanang tanan, pulos na istorya ha. Pulos na istorya. Ako lagi. Uy, taon tayo, simbako sa din taon ka diha tayo, uy. Murag sobra naman sa nabalita atay. Maog yun! Maabitang miingon ko nimo nga naluoy kay kong Renato. Kay, maon mo ni, nabali ni tanan hinoon. Kung asa tumitabang, mauna hinoy, mabutang sa peligro. Hinoon. Kung limpyo lang sa good ang konsensya ni Renato, wa man sa siguro si angay kabalak-an tay. Kay kung dili tinuod ang mga pasangil, imposible sad kayo mapriso lang siya sa mga pasangil nga way basihan. Hinoon, gusto man sab kalulita. Pero, usahay ra ba? Kining kinwanggol nga pasangil, makadaot sab sa atong dungog. Depende na sa mga tao, tay. Kung angay ba silang mutuo sa mga pasangil nga way basihan. Basta kay ako. Dako gina kong pagtuo nga kining tanang pasangil nila batok ni Renato. Pulos ni pagdaot, batok kaniya. Mga kalisteners, mga ka-followers, atangi ang nahinapos nga sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ang karibal kung lolo. O palihog na ikuno o subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.